Hmm? Hi guys. Dali kong ligo kay mga kami karon na tumisa center mo pa. Monitor misa ko ni mama. Diyan high blood. Ang padipihan guys oh. Usus na bagay ko ang high blood. Yawi dito eh. Madami sa masa. Nag-iring dito. Tanawa ka eh. Ito yung mga tigiring dan eh. Aguroy. Aguroy. Bili mo sinilas niya. Ito rin ba tayo mo sinilas? Morning! Morning! Dali likod, pahangin! Morning. Ha? Ito ra? Naitik na po na yung mga lamtan. Gusto itong gamay namin mo. Muna ikara mga balay sa mga bin. Kani? Tayo mga balay dito na inanay. May nga na. Ihapi wa mausab. Ni kuan ra no gay. Bagong dipintalan. Mo din mo. Pares parehas. Project ni Marcos sa ano. Ah, Pareha daw, pareha dito ra. pila ka bay? Daghan yun. Antog ni dito. Pares parehas. Na day project si Marcos dani. Yawa. Muna na yung pinakakaraan. Parang labilin pa. Siguro giusap-usap na lang siguro na. Pero mo ginapurmaha. Yun ikaw, nagabas bagyo ni. Pero giusap na siguro na mga ato pa na. Pero waos ba ang itsura ba? Saon ra din ang mga pa-project ni Kung Marcos. sa una pa. Napas mama dari din sige papahuway pa sa pagpihan. Sila ka na. Ito nagtamong-tamong nito meeting ba? Sa covered court, di ba? Meeting man na sila. Nanami dari sa kuan guys center. Pabipi ka. Aga kay nag-maintain ra man gyapon di ako pabipi o na ra man gyapon nang dugo. Pinangot na naman ito kasi. Magpatimbang ra ko, hindi usos na bagang timbang. Pila tong last? 59. 50. 59. 59, 69? Hindi eh, 63 man to. Diyan yung usos na, 59 na lang. Oray, sige ang bro. Idaya na sa sila. Ang murag sila lang siguro sana. Uy, nakaraoy, bisag mo lang. Nahulan nila ni Ingat. Ito ka na ba eh? Ang pilos o katong
Di sa mga hatag di mo sa Blunipit. Doktora. Diha sa to, sa ito. Oh. Wala di look up na rin mo. Wala di sa daan. Pero ubos na ko. Nagkuhan na to, nag-control ko ka mo. Mais pakaliti. Mais, oh. Ay pakaliti. Mais so may mora manggod na mag-ihap sugar. Hindi mo ito po kay. Hindi na po ka nagkaapan. Yung mga tamis. Hindi ko mukhaan. Ayaw kayo makalitan ka. Surupan ka. Makulaks ka. Ang ako lang hindi mo utang lang. Utang, sudaan, na isda. O, manok gamay. Baboy gamay. Okay na magbaboy basta unod lang. Wala na lagi gamay lang. Dapat exercise na ka. Kay ganda na yung unawan. Ni 37 ako be. Kuhaan ko lang. Lo. Again. Insurance. Ubo, 105 per 64 no so. Pero kanang bilang. Kausap. Okay. Kaya katulong Ano naman, ay na. Dili ko katulog. Pero wala din mga sakit. Adi na ginananay. Napasabot lang na. Pero gagana lang yung lawas na rin daw. Kay Piskay na mula ka previa. Ito po si Gina kay. Hindi ko maglakaw. Maglakaw ko masuntag. Basilig ka na anak. Maglingkod ko akong ana-ana. Ang tiil. Hindi ko kabaro. Badugay na ka. Kani. Ay, tanin. Alay na lang. Hindi na pinaparami. Kapal! Salamat kayo. Salamat. Ning usususus na gisang dugo 136 over 60. Ay guys, di ka namin center. Si Junjun ang ditso na siya kuan. Biyahe. Murag yapon, nag-maintain. Ang dugo ni mama guys, ning usus na. Kuan na laman 136 over 60. Ususus na gisang dugo. Mingaw ilang center no? Padagan siguro tao ganiha, udto-udto naman ta. Alas 10 na miningat ko guys. Hindi kami may gibat-buhat ang labak ko ganina. Nagdungag dahil ko kuan guys, saging. Hinog. Minsan na ipang silong kay may taligsik. Way klaro ning langita ni. Muinit niya. Mataligsik. Diyan kung mama kung baan na po kung mama. Basi ka na po ijang vitamins mo ijang ihunong og inom. Kani sitar na po ganiha nga. Naglain ko nag ijang pag inom ko nun ni just vitamins. Naglain ko nag ijang pitik-pitik ko nag ijang Diyan ipangutana og di na po na nimo imnon na imong vitamins ang gihingnan. Ingon siya daw lamang ko no. Baan ko kay insawa na naman pag wala po na siya vitamins ug kana na po mag-ijang dangan inom. Kung baan ko basta na lang siya mga reklamo sa diyang gipang inom kay masurinder rajon. Ito man imong gidangar man daghana lagi. Daghanan di ba? Padalang minit lagi. Ha? Pag abot na pagkadaghanan na pula Ang daghanan. Gamay ra unta ako ni. Ay, daghanan. Tupi sa ano apo dito. Dari. Salamat kaadyo kay nag Diha. Dali sa dajon sa. Ma. Na kay bisita ma. Lingkod sa. Nahigda-higda. Salamat kaadyo sa pagbisita. Nakurat lagi siya sa teng vlog nga ni nganis angkol. Kay nakaila si Ja. Okay, malani. Oo. Malangid sa una prinsipe para si tatay sa umuong malangid magilang. Pwede ba makatindi? Oo. Wala pa may problema ka. Mi, Ah, kay lahubog mo siya manapat ba? ay laila. Di akong gibiyaan. Dalawa Nakaanak anak. mig ka buok, Oh. babae. Dito pa to sa akong mama gibutang. Pag dinhin ako nagtrabaho sa Cebu, nagkita mi sa amahan amin. Diba? Nya kani sila dito tani sa Cebu, o sa Manila. Manila. Nya pag dito sa Manila, pag tuwala na silang amahan, uli ko nila kaya okay naman kung kakurang usa.
Kuy gud ka way magatiman nimo. Nya mo to ni uli. May kuyog, Ni luto uli may ning kuyog. akong minyo na kay ako manggingnan nga. O panguli mo. Di na to may bang panahon. Mawala ko di yun na ning balay. Di na mo magproblema akong ignan. Mo to ni uli pero nay akong anak la tos Manila. Wala man. Di ba kay kataan? Mubo pa man ako. Oh, ako bitaw mo na nagdili kog mga Usa tao. day mo ang gihatag sa doktor nga kuan. Pero nagdili lang yung ko. Mo nagiyang ta mga tambal. Kanay para sa kuto-kuto na. Ang kanay para sa ijang sakit sa Ano ijahang nakatuman ko ginani okay nga no pud. sa ijahang Sama pani gud ako ng UTI kana UTI. Koy. Mo rin para sa ijang diabetes. Kuto-kuto. Kana Mo bitan ni kang earning o. mo na ijang reklamuhan nga masakit ijang Hindi naman kung dito nga nimo. Mo to ni gihatag niya nga di ko ana Erlin. Ilisi kog lain mo to nga. Metformin. Timbali kog Diamicron. Ja okay na siya. O dili siya sakit ko to. Si mama kayo di man Yan siya. karon akong ipasulayan walay tambal katong Diamicron katurang insulin. Akong ipakuha ng 10 days. Kuhaan akong sayo kayo pa sa katumar. Us-us. Sos. Ang kana mo nagpara si ijang kuto-kuto nga mo hapdos. Nakakuan ko ani o kasi kung panugag. Sige kung kabuhiun sa una. Kanag yung ako din, anak mo ko ni. na. Kapdi nga di. Kuwasang ko siya mo anak man gud na primero. Na pila naman kakahurot to ginana. Ano pa na ni Jaim na? Kaduha na siya ning inom danay siya nagundangan. Wala na siya tiwasa. Maanad na to siya di na to. Di na ko kakaya. 1 week naman ang tana. Di Wala ako na siya iwan gitiwas. po sa doktor sa sa kuan sa Cardinal. Ang kani para ni si Jahang UTI, Japon giundangan. Wala Jaim na, wala Jaim na tanan kana. Sanex. Kani jang kuto-kuto. Inom na lang kag. Mo man pud ni giingon di ay sa sige lang kag inom ng tubig para mawas out. Pero bitaw sige Anak ko na lang. ng tubig. Then sige ka po ka iihiwa na. Wala na ko sige normal na. Tubig na lang. Water therapy na lamang. Tubig na laman jang imnon. Kalungi mo ang diabetic o high blood ay jud nagwala ah. May mura ba jud Wala. nakakuan ni kuan din. Ang sa imong kaon di na lang jud ka magdaghan og kanon. Kani man to jang pang diabetes, wala man siya mainom dani. Wala ko na inom. Wala man na siya tambal pang diabetes. Wala na. Di mo na kayong kuan. Wala na. Wala na siya mainom, wala man siya imnan ni. Pasog. Mainit ug lain dili lang kanang dito na may daghan gud manang. Oh ni jang giundangan tanan. Oh di ha jang katri. Ano na yung kusina. Salamat kaso sa pagbisita. Sa utalon. Thank you Salamat. sa pagbisita. Shout out Ma'am Joyce. Sa atin, nakita na po ni ate. Salamat kay Tia. Alis ako. Balik-balik, barong malingaw mi. Nami kay istorya-istorya. Ay, ginawa ka buka kaning way gamit lang mo. Salamat ka sa paghatod sa utanan ng pagbisita. Ikaw nag-uutbalik. At sibuyas o. Yan, si Bojo ang gitanam. Mo bitaw nga. Hingga ka po kay nangabuno po ko sa sibuyas. Gamay rang gidala oy. Salamat ka Tiha sa utanan ug sa pagbisita. Nalingaw mi ni Mama. Arisa. Bye-bye ko no. Bye-bye. Amping. Bye-bye. Malingaw ko na tuloy sa kay tabian. Sabihan kayo. Hi guys. Gitaganday ko ni jag lipstick. Color maroon na ang try og lipstick. Hi guys, to nagamong bisita na uli na. Malimot ta guys, malimot ta. Mag-snack si Mama dyan. Gidadan ko na dyan mga utanon. Tanaw na ito guys. Yung sinisuda ni sa mga dito silupin. Ang nagana ka adyong litos. Mo din ang litos guys. Kaon pa lang kadani man. Hindi Katong kong tilaw? tatlima. Oo. Di mo ko kadot. Dahil kanang hindi ko kadot mo. Gid na akong kakomproblemahan. Nindot ang daling mo kaan kadaning litos kay pangkuhan ko ni sa sugar. Grabe. Ang nagana ka adyo. Salamat ka adyo ni Ate Milit. Natag-iza dani dyan. Salamat ka adyo ni Ate Erlin nga. Nakugig Ano daan rin. po man nang ginisiya day? Doon ka klase. Ah. Ito ka klase di. Naghana ka adyo. Sexy na dyan ko dani kinangan dani. Oh.
Awar, naghana. Di na siya mautan di ay. Salad ni. Nako may daghan mo sa niyo ba na pitsay. Ulamin na pitsay. Ya, ito. Salamat ka jo Ate Erlen kay mo pa jud mig bisita dari. Ya, pan pa din siya. Salad. Ang taong. Ang dagkas taong. May pitsay. Pitsay di daghan di ay. Polio. Ano ko di dito niyo? Polio. Tagay sa tijingjing ma. Ako taga. Ito pa ni pangatag ni uban. Luoy mo ya. Ah. Tagi. Taga, di ka lu. Napay kuwan. Bigaga. Karlan. Namira balik at ang gideng nga dahil laman di ka mo kamakado. Napay sayo tirabi mo rapod mi nangumpras karbon. Sabi ate sudlan na ni. Ito na pangbutang sa kurita guys sa tijingjing. Taga. Ang naghanap ng salad. Hindi ko mo slim di ko danit eh. Pinangan daning litos. Salamat kaado. Medyo na laman, nalingaw si mama nga gibisita. Sabi. Nalingaw tabi kaning ato ni sa bulang kuan. Oh. Atong sa bawan og baboy. Tagaan ako di isa ka buong na. Ay, tagay po dano. Tagay taong, saka taong. Salaw. Kana. Pari. Para iyo ko ano sa ilang tanong. Dagan kayong salamat te sa imuhang mga utanon te. Sa imuhang pagbisita. Nalipay mi ni mama nga. Bisita ka dari. Yan po na gigagaw ni Junjun daning kuante, letos te.